Ang gikalisangang dakit sa Katmundaan ni Glicerio P. Ares Jr. Daghang kahoy nga dakit ang nagtubo sa barangay Katmundaan, ang barangay nga sakop sa lungsod sa Katmon, sa ikalimang distrito sa probinsya, 53 ka kilometros gikan sa syudad sa Sugbo. Usa niini mao ang gikaintapang dakit, dili lamang sa mga lumulupyo ning dapita, kundili hangtod sa tagalagyong dapit nga mahiagi ning nahimutangan sa dakit, labi na sa taknas kagabhion. Layo pa gani, manlimbawt na ang mga balhibo sa tangkugo, tungod sa kahadlok, ug tuod man, dunay panahon nga mukalitlag babag, ang lungon nga dunay nagsigang mga kandila, dakong baboy nga nagbakya, dagkong iring ug uro nga nagsigang mga mata, uha sa bag-ong natawong bata, dagkong luwa nga magkapasak sa inyong uluhan, kahayag ug sunata ilawom sa punuan sa dakit, ug uban pang makalilisa nga mga talan-awon nga makapanumpa ka nga dili na gyud moagi ni atong lugar pag-usab. Apan, ang nakapaislag gyud sa mga tawo ni atong dapita, mao kining daw dili katuohan apan tinuod nga hitabo. Panahon kadto, diin dunay tuyo nga palapdan ang gamay nga dalan-dalan sa may dakit sa Katmundaan, padulong sa kabungaan ug uban pang kanait nga kabarangayan sa kabukiran. Kay kining dalan-dalana, usa ra gyud ka tawo ang makaagi ug titip pa kaayo. Sa wala niini, pangpang, ug sa tuo may kimba nga lawom kaayo. Tungod sa kahagipot sa dalan, daghanang mga ngani ang nangadisgrasya ning dapita. Maayo na kadto ang dagan sa pagtrabaho sa kalsada, pagsugod niini gikan sa highway. Bisan mga dagkong bantilis nga tampuong ug mga pangpang, dali ra kaayong nangapulpog ug nangapatag. Human maniobrahas sa modernong makinarya alang sa maong gimbuhaton. Apan ang kasayon sa dagan sa pagtrabaho, dito nahauntol sa unahan, diin nagtubo ang dakit. Daplin sa dalan-dalan nga maoy palapdan aron hayahay nga makaagi ang dagkong sakyanan. Bisan giunsag kapkab sa bakho, dumbon sa grader, pokpok sa jackhammer, pabuthan og mga dinamita, wala gyud mga unsa ang dagway sa mga tampuong ug pangpang, labi na ang punuan sa dakit. Dili sab mahimong itipas na lang ang kalsada, kay pangpang ug tampuong man usab ang palibot. Kadtong dapita ra ang medyo sayon-sayon nga kalutsan, kay nipis-nipis raman ang pangpang nga nag-ali sa pagabuhatong kalsada. Kahibudgan lang nga di man unta dagko kaayo ang mga tampuong, pangpang o punuan sa dakit. Nganong maglisod man ang mga modernong makinarya, paguba sa nanag-ali haron mapatag. Paminaw sa mga trabahante, murag dunay gahom, nga mupugong gyud sa ilang gibuhat. Usahay, di lang damhon, dili mo andar ang ilang makinarya. Ang mga dinamita, kun mubuto, gamay rag agi. Kalagmitan, mapugos silag trabaho ug mano-mano, apan kadaghanan kanila, di na makabalik pagkaugma, kay nagluya. Tungod sa kakulian, gipahunungan ang trabaho. Ang mga tampuong, pangpang ug dakit, murag mga higanting na nagtingsi nga padayong na nagtungkawo sa maong dapit, nga daw na nagsadya sa ilang kadaugan batok sa katawhan. Tungod kay kinahanglanon gyud nga mapalapdan ang dalan-dalan, gibalikan na usab kinig trabaho apan gamay rag nahimo. Usa ka hapon, dunay kasulti nga tigulang ang inhenyero nagdala sa trabaho. Gipinahan sa tigulang ang inhenyero sa kakuyaw sa ilang gibuhat ni atong dapita, kay ang dakit dunay nagpuyong di ingon nato, nga kusgan di madali-daling lupigon ang gahom.
Ang mga tampuwong mao'y balay nila. Ang pangpang mao ang ilang plaza ug ang dakit mao ang ilang palasyo. Matud niya, daghan nang nangaalaot ni atong dapita tungod sa pagpasipala labi na sa punuan sa dakit. Kinahanglang mangita sila og meriko o tambalan nga dunay lig-on nga kalaki aron mugawad ni atong dapita sa pagpahawa sa mga engkanto. Wala mo tuo ang inhinyero sa tigulang. Sunod ting trabaho, nagdala kini og 3 ka tawo haron pagputol sa dakit. Miabot na lang ang kahaponon, igo rang nakaputol sa ginagmay nga sanga ang mga sinuhulan ug ipadayon lang unta pagkaugma. Apan wala makabalik ang tulo kay nangasakit. Wala dangti ug dugay, nakabsan sila sa kinabuhi. Nasakit usab ang inhinyero ug wala na igdungog kung naunsa na kini. Misamot ka islag ang mga tawo sa pagpaduol sa maong dapit. Naputol na usab ang pagtrabaho sa kalsada. Dihang gibalikan, kay nasayod man sa panghitabo, umiinsister ang mga trabahante nga ipagawad ang dapit. Usa ka bantugang meriko ang migawad ni ini, bugti sa dakong kantidad. Ni anang pagkagabi, murag nagkaguliyang ang maong dapit sa dakit. Maoy nadunggan ang mga sakyanang nagsaoy-saoy pagpadagan palayo sa maong lugar. Mga dagkong balay nga nangalumpag, mga kasangkapan nga nangapusgay, mga makapakitbi sa atay, nga tsaba ug dangoy-ngoy sa mga hamtong ug mga kabataan nga murag ipangkastigo. Taliwala sa inusigay sa mga iro, kaadlawon ng nahunong ang makalilisang panghitabo. Human ni adto, nagmalinawo na ang lugar nga may dakit. Murag gibiyaan na sa diingon nato. Nahibaw-an sa mga tawo nga ang merikong nagawad sa maong dapit na sakit. Wala makaantos, nakabsan sa kinabuhi. Murag gipanimaslan sa iyang gibuhat. Ang inhinyero wala mo balik sa maong lugar. Ang punuan sa dakit, inanay nga nagkalawos, hangtod na matay kini. Inanay nga nagkasayon ang pagtrabaho sa kalsada ug wala madugay nakalahos gyud sa pikas sa pangpang. Sayon ra kaayong gipulpog ang mga tampuwong ug pangpang sa unahan. Human ni adto, bisan mag-aginod makalahos na ang mga dagkong sakyanan ug makapadayon na sa unahang kabaranggayan. Dili na usab malimbawot ang mga balhibo sa mga agiay ug wala na kadtong makalilisang talan-awon ni atong dapita sa may dakit.